Dahon sa kakao ato ang lutoon, butangan og karne nga naay gata. Kung interesado ka, sundi lang nga video kung daghan kag punuan sa kakao diha. Isa po ni siya sa mga survival nga panirada diri sa bukid mga badi. Syempre ang una natong buhaton mga badi, magkuha ta og talbos sa kakao kanang pula pa ang iyahang kulor. Kay mauna ang atuang lutoon kay humok pa na siya. Ayaw na mo pagkuha atong green na kaayo mga badi kay gahi na to siya. Atuwa ra ning kuhaon ang iyang stock mga badi kay dahon ra ang atuang kinahanglan. Pagkahuman kay atuwa na siyang hugasan aron nga matanggal ang mga hugaw o katong mga mananap nga namilit sa dahon. Kung daghan mo punuan sa kakao, suwayi ra gud ninyo ni kay lami kaayo ni siya mga badi. Sigurado nga magpanilap gyud ka sa kalami. Pagkahuman atog hugas mga badi, atuwa lang na siyang sliceon ginagmay sama sa ako ang gibuhat diha. Ingon ana lang ang tirada aron nga dili ka matuk-an. Inigkaon nimo sa talbos sa kakao. Pwede kayo nga inyo na siyang pinuhon sa pag-slice kung dili mo ganahan og dagko kaayo mga badi. Kay nakapalit man tawag medya kilo nga karne sa baboy, atuwa ning haluan og karne mga badi. Aron nga dili lang puro sagbot ang atuang makaon diri sa bukid. Pwede pod nga karne sa manok ang inyohang ibutang kung wala mo nagakaon og karne sa baboy. Kaya tuwa man ni siyang gataan, nagpanit nako og isa ka buok nga lubi. Mas lami gyud unta ni siya kung duha ka buok nga lubi ang imuhang ibutang. Kaning gata sa lubi mao gyud ni ang magdala og kalami sa tuang lutoonon. Basta gata na gani ang hisgutan, sigurado nga lami gyud na siya mga badi. Duha gyud unta ka lubi ang ako ang ibutang diha, pero ang isa kay naay daot. Dihang dapita kay nagkagod na ta sa tuang lubi. Kaway-kaway sa mga nakarelate diya nga mukagod og lubi. Kay nahuman naman ta sa pagkagod, atuwa na ni siyang pugan. Duha day kapuga ang atuang tirada ni, ang una nga gata ug ang ikaduha. Kaning una natong gipuga mao ni siya ang pure nga gata. Atuwa lang na siyang gibutangan og isa ka baso nga tubig. Ug atuwa na siyang salaon aron nga dili mosabay ang sapal. Kung taga bukid ka nga sama nako, sigurado nga makarelate jud ka sa kuang gipangbuhat. Kay nahuman naman ta sa una nga puga sa gata, kanina pod ang ikaduha nga puga sa gata mga badi. Atuwa lang gyapong gibutangan og isa ka baso nga tubig kay aron nga matilok gyud ang gata sa lubi. So nagpainit na ta og kaldero diha nya ato ang gibutangan og gamay lang nga mantika. Ug ato ang gibutang ang luya, ahos ug bombay. Atuwa ra na siyang ukay-ukayon hantod nga mag golden brown ang iyahang kolor. Pagkahuman kay ato ang ibutang ang karne sa baboy. Atuwa lang na siyang pakupsan mga badi aron nga mawala ang lansa sa karne. Atuwa day nang gibutangan og asin og pampalasa. Syempre dili po na mawala ang atuang buo nga paminta o kaning atuang tuyo. Mao na ni siya ang ginatawag nga adobo mga badi. Ang kalahian lang kay atuwa ni siyang butangan o gata. So atuwa na ang ibutang ang ikaduha nga puga sa gata. Mao ni ang atuang gamiton sa paglaga sa karne. Atuwa din ang takloban aron nga mahumok ang karne mga badi. Sa paglabay sa pipila ka minuto, magbukal-bukal na ang atuang niluto. Ug atuwa din ang i-check ang atuang karne mga badi kung nahumok na ba siya. Kay nahumok naman ang atuang karne, atuwa nang ibutang ang talbos sa kakao. So ingonana lang kasimple ang atuang panirada diri sa bukid mga badi. Pagkahuman natong butang sa mga dahon sa kakao, atuwa lang na siyang ukay-ukayon. Ug syempre dili na to kalimtan ang atuang pure nga gata. Mao gyud na ang magdala og kalami sa atuang niluto mga badi. Atuwa sa na siyang takloban hantod nga maluto. Basta ingonana na gani ang iyang porma mga badi, buot pasabot luto na na siya. Ug atuwa lang na siyang tilawan kung sakto na ba ang iyahang lasa. Kung kulang pa ganin ang iyahang asin, atuwa lang na siyang dungagan. Ug syempre dili po na mawala ang atuang dahon sa sibuyas, pangpahumot na siya sa atuang niluto mga badi. Sigurado kung ingunani ang imuang sudan, kalas kaayo ni og kanon. Mao na nga maglungag na lang gyud ka og daghan. Tanawa ra gud kung unsa kalami ng atuang sudan mga badi oh. Sigurado nga wala jud ni sa karinderya. Kay naluto naman mga badi, syempre atuwa gyud na siyang tilawan. Kung ganahan ka sa atuang mga panirada diri sa bukid, ayaw kalimot sa pag-like ug pag-share sa atuang mga video mga badi. Aron nga daghan ang makahibalo sa atuang mga survival nga panirada diri sa bukid. Kaning talbos sa kakao mga badi, medyo lapot ni siya. Ang lasa niya kay muragi hapon og saluyot. Diri sa bukid mga badi, kung maayo lang gyud ka mo diskarte og mga panudan, di gyud ka mawadan og sudan diri Kay halos tanan nimong kinahanglan naa lang sa imuhang palibot. Kinahanglan nga kugihan lang gyud ka og madiskarte.
Kay kung naa kay diskarte sa imong kinabuhi mga badi, mabuhi na gyud ka bisag asa kadalon sa panahon. Ako aning i-share sa inyo ha mga badi kay dili tanang panahon naata sa syudad. Sama sa ako dugay kaayo ko nagpuyo sa syudad. Karon nga naa ako sa bukid, nagamit yun ako ang akuang mga diskarte. So ingon ana ang kinabuhi, wala jud ta kabalo kung asa ta dalon sa panahon. Mao ni ang kanindot kung nagpuyo ka sa bukid. Kay daghan kaayo tag makaon. Ayaw ikaulaw mga badi kung taga bukid ka. Kay daghan kayo ang mga taga-syudad nga nangandoy nga mopuyo sa bukid tungod sa kalisod sa ilahang kahimtang. Kay kung wala kay kwarta sa syudad mga badi, dili jud ka kakaon. Diri sa bukid bisag wala kay kwarta, mabuhi lang gihapon ka. Presko nga hangin, presko nga tubig, gulay ug mga prutas. Mao na ang akuang pangandoy nga kinabuhi. Simple lang kaayo. Lami kaayo ang atuang sud-an mga badi. Mao ni ang ginatawag nga ginataang udlot sa kakao. Kung daghan mog tanom nga kakao, pagluto na mo ani. Diri ra tataman mga badinaw, daghang salamat sa padayon nga suporta.